Niya na mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha sa 8 ka mga suspetsado sa pagpangransak sa usa ka gadget store sa Turil, Davao City nadakpan na. City TMO nagpasidaan sa mga tricycle driver o operator nga dili magpasulabi pagpaningil o pamasahe. Sa detalye sa ato mga balita, nakumpirma karon sa kapulisan nga miyembro sa Turil Police Station 8 nga usara ka grupo ang naglungkab sa iPhone Store sa Turil, Davao City o sa Tagum City sa Davao del Norte. Kini human madakpan sa mga otoridad ang mag-asawa nga suspetsado. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sikop sa hot pursuit operation sa mga pulis sa Turil Police Station 8 sa Triton Border Control Point Checkpoint sa Barangay Suarez, Iligan City niadtong Miyerkules, July 1, ang duha sa 8 ka mga suspect nga nanglungkab sa usa ka gadget store sa Turil, Davao City niadtong Hunyo 24 sa kadlaw ning tuiga. Nasubay sila sa backtracking sa Turil Police Station sa pag-alayon sa Iligan City PNP, Iligan City Mobile Force Company ug City Intelligence Unit sa Iligan. Gila ang mga dinakpan nga sila alias Noranisa, 37 anyos ug alias Khalil, 33 anyos. Mag-asawa sila nga gikan pa sa Pasay City pero sumala nila taga Mindanao sila. Si alias Noranisa ang usa sa mga nakuha og CCTV nga nisulod sa iPhone Store sa Turil niadtong June 23 sa gabi nga naniid sa tindahan. Aya nahitabo ang pagpanglungkab pagka June 24 sa kaadlawon. Kauban ni Noranisa niadtong tungura ang usap pa ka babae nga ilang kauban sa modus. Matud ni Police Major Cheryl Bautista, hepe sa Turil Police Station, nailhan na sab sa kapulisan ang unong kakauban nila alias Noranisa ug Khalil nga sila alias Letlet, usa ka Jando, alias Edwin, alias Saino nga usa ka minor de edad, alias Raprap ug alias Makbak Satar. Nalimas sa mga suspect niadtong tungura ang usa ka gatos sa klase-klaseng unit sa iPhone nga mokabat sa 2.8 million pesos ang kantidad ug cash nga halin sa tindahan nga ilang giransak sulod lang sa 10 minutos. Ilahang grupo sab ang responsable sa pagpanglungkab sa iPhone Store gihapon sa Tagum City sa Davao del Norte sa parehong adlaw niadtong June 24 sa kadlawon. Oras ra ang ligas, daghan sab sila ug nakuha nga item. Na record sab sa CCTV ang ilang pagpanglungkab sa tindahan, van ang ilang gitaway vehicle. Sumala ni Bautista, organisado ang grupo ug posibleng dunay nagpaluyo. Daghang establishment na sa nagkadayang lugar sa Pilipinas ang ilang nabiktima. Dili taga Davao ang mga suspect ug uban niini doon na existing nga mga kaso. Pasakahan o robbery ang mga responsable sa lungkab. Yes, according sa ating mga revelations ng ating suspects, they were the same group. So after nila nag-perpetrate ng robbery nila dito sa Turil, pumunta naman sila ng Tagum before they went to Marawi. Na-recover sa Turil Police Station sa Marawi City ang kinawat nga 26 ka mga iPhone. Susihon sa kapulisan kung apil ba sa na-recover ang mga iPhone nga gilimas sa mga suspect sa Tagum City. Apil sa kasuhan ang tag-iya sa usa ka tindahan sa Marawi City nga gibaligyaan ug namaligya sa mga cellphone. Giila kining usa ka alias Khalid, 27 anyos, tungod sa reklamong paglapas sa anti-fencing law. Nakakustudya na sab siya sa Turil Police Station. Padayon ang operasyon sa kapulisan aron madakpan ang gawas nun pa nga mga suspect. Definitely ngayon, ang ginagawa namin is we are conducting operational research on the warrants of arrest that these persons may have so that anytime na makita sila, pwede naman na sila i-arrest. And some of them actually have warrants of arrest already na existing. So, i-alert lang natin yung mga other territorial units so that anytime na makita sila, pwede na silang arrestuhin. Pero gilimod sa magtiayon nga apil sila sa modus sa pagpangransak sa gadget store sa Davao ug Tagum City. Hindi po totoo yun. Taga-rito po kami sa... Ano yung kasamahan niyo? Hindi ko po kilala yung ibang tao doon. May nautos ba sa inyo? Wala rin po. Wala rin akong alam doon. Hindi po totoo yun. Wala namang makuha sa amin. Hindi, amin ta? Hindi sana, doon pa lang sa Iligan, nakita na yan. Gibarugan nila nga dili gyud sila ang nagkuha sa mga na-recover nga mga cellphone, pero giangko ni alias Khalil nga siya ang tag-iya sa van nga gisakyan sa mga suspitsado. Marami po kaming kwanza, may maayos naman yung pamumuhay namin siya. Talagang na-involve lang yung van ko kasi hiniram po ng mga kaibigan yun.
Desidido ang tag-iya sa gilungkab nga iPhone store sa Turil nga mapanubag ang mga suspect. Kung unsay advice sa atong kapulisan mo to ang sundon. Giasikaso na kaganiha July 3 ang kaso nga ipasaka batok sa mga suspitsado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipanghatagan og mga solar panel sa mga lugar sa General Santos City ug Sarangani Province nga apektado sa linog nga hinay-hinay na nga mibangon gikan sa trahedya. Hilabi na ang mga anaa sa evacuation center aron adunay kakuhaan og alternatibong kuryente. Samtang gisiguro sa Department of Social Welfare and Development Office 12 nga nadawat sa mga apektado sa linog ang mga assistance nga gipanghatag ngadto kanila. Ani ang report ni Peng Alinyo. Gipanghatag ang mga solar panels sa mga evacuation center ug ubang lugar nga apektado sa kusog nga linog sa General Santos City ug Sarangani Province. Magsilbi kining alternatibong kakuhaan ug supply sa kuryente. Ang solar panels gidonar sa GBF Blue Carbon New Energy Company Incorporated. 41 ka solar panels ang gipanghatag. 14 nga sets niini gihatag ngadto sa General Santos City, 10 sets sa LGU Malapatan, 5 sets alang sa Barangay Burias, 5 sets sa Barangay News Aklan, 4 sets sa Barangay Pangyan ug 3 sets sa Barangay Big Margus. Naghatag sab og direktiba si President Ferdinand Marcos Jr. nga gisiguro sa DSWD nga mahatagan og assistance sa mga komunidad nga mas nanginahanglan. Samtang personal nga giinspeksyon ni DSWD 12 Director Loreto Jr. Cabaya ang ilang headquarters sa General Santos City ug ang nagpadayon ang operasyon sa Sarangani Province aron masiguro nga hanay paspas og magpadayon ang paghatag og serbisyo sa mga pamilyang apektado sa linog. Naghimo sab kini og koordinasyon sa mga ahensya og LGU ug gisusi ang mga stockpile of relief supplies. Apil sa gisiguro nga mahatag ngadto sa mga nanginahanglan ang emergency cash transfer sa mga benepisyaryo aron adunay magamit alang sa pamilya ug pangpalit og ubang materyales sa pagpaayo sa naguba nga mga balay. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Nagsugod na ang operasyon sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO sa Davao batok sa mga driver o operator sa mga tricycle nga nagpasulabi pagpaningil og pamasahe. Sa kasamtangan, 10 pesos ang minimum fare sa mga tricycle. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nanawagan karon og kooperasyon ang City Transport and Traffic Management Office kung City TMO sa publiko batok overcharging sa pamasahe sa mga tricycle sa Davao. Sa kasamtangan, 10 pesos ang kitakda nga minimum fare sa tricycle. So pag mag-raise gani og pitihan nga taas ra, ayaw bitaw magsakay. Busa i-report dayon sa opisina sa City TMO o galing mabiktima sa overcharging sa pamasahe gikan sa mga driver aron maaksyonan. But if they can identify these certain individuals, these tricycles, ma-address na muna, mapatawag na mga operator, then we can determine if that tricycle is operating legally or illegally. Seryoso ang City TMO sa ilang operasyon sa pagukod sa mga driver o illegal operators sa mga tricycle sa syudad kay nagsugod na ang ilang operasyon niini. Correct fare for tricycle is 10 pesos. And then, ilan to? 3 kilometer ba or 5 kilometer thereafter? So, 1 peso per kilometer. Sumala sa City TMO, kinahanglan nga mosunod ang mga driver o operator sa tricycle sa gipatuman nga plitihan ug dili kinahanglan nga mamintaha sa mga pasahero. Iwasan na itong magsakay ng mga illegal tricycles. Labi na ng e-rides. That e-rides is very prone to accident. Giawag sab sa City TMO ang publiko nga dili basta-basta mo sakay sa mga illegal nga tricycle. Tingwa sa mas istriktong pag-implementa sa balaod nga matabangan ang gobyerno nga mapakgang ang overcharging ug walay prangkisa nga tricycle nga nag-operate sa Davao City. Uyon niini ang tricycle driver nga sila Mohaimen Kasabagan ug Yasser Bantilan nga nagapamasahero dinhi sa Kanto Torres sa Davao City. Sumala nila kinahanglan nga mosunod gyud sa gipatuman nga minimum fare ug dili magpasulabi og singil sa pamasahe kay madamay ang mga nanginabuhi og tarong nga sama nila. Kung buto na hunaon alang nila kulang gyud ang 10 pesos nga pamasahe labi na karon nga mahal ang gasolina ug mga palaliton. Magbayad pa sila sa arkila sa tricycle. Ana sa 500 pesos kada adlaw ang ilang makita sa pagpamasahero, kuhaan pa og bayad sa arkila. Luyo niini nang hinaot sila nga unta mao nga mausbawan og jutay ang plitihan sa tricycle. Mas okay kung maingkresan kay mabuhi pod mi. Kay taas man ang gasolina pod nato karon. Wala man ibaba. Ibaba siya gamay lang.
Kung mutaas, dali ra kami mutaas. Isakto naman po. Na may uli na mo. Makakita mig 500, mag-renta mig 200, 300 mabilin. Mas maayo sir ang increase sir kay tungod sir sa pag-uli namin sa balay, mupalit mo yung mga bugas o mga ulam sa ikwan, mahal kayo sir. Tapos nag-arkilamit mo yung kwan, balay, bayad pa sugang tubig sir. Nagpahinumdum sab ang City TMO nga bawal sa National Highway ug mga nagunang kadalanan sa Davao ang e-trike ug e-bike ubos sa City Ordinance number 0334-12 Section 92 sanglit dili kini otorisado nga mahimong pampublikong transportasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! 24 ka mga multipurpose utility vehicles ipangapod-apod sa mga barangay sa Samal Island. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Genie na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadhuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nagpahigayan og Resilience Information Caravan ng Office of Civil Defense sa Davao City nga gihimo aron mapalig-o ng kahibalo sa publiko, pagpalambo sa risk communication ug uban pa. Sanglit na tunong sab kini sa pag-obserba sa National Disaster Resilience Month. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mismo ang Office of Civil Defense kon OCD-11 ang nanguna sa Resilience Information Caravan nga gihimo sa Davao City Biyernes sa buntag. Ang aktibidad subay sa pag-obserba sa National Disaster Resilience Month nga dunay tema nga naghahanda at kumikilos tungo sa panatag na bagong Pilipinas. The role of media here is very critical. Very, very critical. As to the quality of information, the information that our stakeholders need para our stakeholders can think, can plan, can act accordingly. Gawa sa OCD-11, misalmot sa ubang ahensya sa gobyerno sama sa Pag-asa Davao, Mines and Geosciences Bureau kon MGV-11, PHIVOX o PDRRMO Davao Occidental tumong sa tigom na mapakusgan ang public awareness, mapalambo ang risk communication o pag-promote sa disaster preparedness o climate resilience sa tibuok Davao Region. Lakip sa gisgutan sama sa MGV-11 ang nagkadaiyang geohazards nga nakaapekto sa rehiyon ingon man ang mitigation measures. Hilabin na sa nahitabong magnitude 7.8 nga linog nga nabati sab ang kakusog sa pagtayog sa Davao Region. For the natural hazards, this happens if it is generally associated with natural processes, sama sa linog, ulan, volcanic eruption. So these are the natural hazards that we're talking about. Giorganisa sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ang aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nakabaton og 24 ka mga multipurpose utility vehicles ang lokal nga gobyerno sa Island Garden City of Samal, Davao del Norte nga ipang-apod-apod sa mga barangay. Gipasalig ni Igacos Mayor Limuel Reyes nga makabaton sa pugsusamang sakyanan ang tanang barangay sa isla. Ani ang report ni Peng Alinyo.
Gihimo dahil ng blessing sa 24 ka brand new nga multi-purpose utility vehicles na nakaparada sa tubangan sa City Hall sa Igacos. Nakatakda kining ipang-apod-apod ngadto sa mga barangay sa Island Garden City of Samal, Davao del Norte aron mapalambo pa ang operasyon ug serbisyo sa mga opisyal. Ato sa blessing nga gipangunahan ni Mayor Limuel Reyes ug Vice Mayor Richard Gindolman ug mga sangguniang members, gisulti nga taunan kini og GPS tracking device aron masiguro ang accountability saktong paggamit sa sakyanan o serbisyo ngadto sa komunidad. Gani adunay nag-comment sa post sa Samal Island information page nga dili gamiton sa personal ang sakyanan ug ang taga-barangay gyud ang makapahimulos niini. Aron tuiga gilaom makumpleto ang mga sakyanan aron maapod ngadto sa 46 ka mga barangay Igacos ug kulang na lang kini og 22 ka units. Sumala sa report, igo lamang gituman ni Mayor Reyes ang iyang gipasalig sa mga barangay officials na mohatag og sakyanan na magamit usab panahon sa emerhensya. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram Newsline Philippines ug sa Twitter Newsline Philippines. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!